Isidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masugumta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan ang tanahigmata nga kalanggaman, nga nanagawit ning kabukiran. Ug mupatulong sa pagsalok sa kahaponon, ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamahay. Ug kinabuhi sa makasaw sa gagapto, kakianot-anot sa pulog ning mga luha. Wa kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay, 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 nganong sakit man. Inigsudlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masugumta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan din sa nahigmata nga kalanggaman, nga nanagawit ning kabukiran. Ug mupatulong sa pagsalok sa kahaponon, ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamahay. Ug kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gianot-anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan. Ay, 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 ganong sakiton man. O kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gianot-anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang gitulungan. Ay, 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 nganong sa